guys. Namatay na dito sa mga tanong di ari. Hi, cute, cute, cute. Come here. Come here. Come here. Come here. Bali na naman tanan. Mga sila doon sa ilawang guys. Good ni ang garden dere guys. Na ang narasag naghangin ang kinangtiri. Nya kasudlan nila diri sa ilawang nga sila diri ang mga ito nanulod. Pero dagdag-dagdag na sila. Nagawa siya kami, papi. Kami, papi. Nagdaot lagi mo. Huwag mo pakan sa inyong inahan. Wala na mo itutoy. Ay, sorry. Wala naman. Come here. Come here. Come here. Ay, ang kinirang lahi o kulay. My God. Ang saan na siya? Laki na siya, bay. Oh, laki. Good boy man lagi ka. Ali. Dili. Come here. Wala, stricto lagi mong mga puti mo. Kanirang lagi siya may gulo. Ay, gawas na siya. Gawas. Ang cute niya. Ay, kumusta naman mo diha sa ilaw? Ha? Ha? Wala rin nananak diha. Manaslap man mo diha sa ilaw. Hoy, usa. Asa man ka? Ang usa dito guys. Good na na doon. Dali. Puppies. Nasa man naman meron. Masin mapaakan ka. Naguba na ng mga tanong dire. Wala. Dali. Dali. Come here. Dali. Naluoy kayo sila. Come here. Dali, dali. Dali mo, dali. Sila-sila. Nagawas na siya. Nandito na siya. Angaway ka na ko? Angaway ka na ko? Come here. Come here. Good na ka. Ako na ka. Ay ka. Masuko na ka na ko. Masuko na ka na ko. Kami. Ang usaw. Diyan ni gawas. Sa may nahitabo at ang usaw. Nga di man to siya managad. Come here. Papi. Ano. Sakit siguro to siya. Dinhingin ako sila nakit. Uy, balik ng sulod ang usa. Dinhingin ako sila nakit. Di pa sila kayo makaklaro. Di pa ka maumulakaw. Na, usa nagbubulbul. Dali nga rin, dali. Gawas. Dali. Suko-suko eh. Yan lang ito. Ali, ikan ka na kung unsaon. Ang ganda. Ito
tabo ano niya. Ano siya mo gawas? Dali din. Come here. Come here. Come here. Okay. Ano ka? Dali. Ito na yung tabo ni mo. Sige ra kung tawag mo mo. Di man ka mo gawas. Ha? Kamusta man ka? Ha? Kamusta man ka? Okay ra ka? Ha? Sabi boy! Kamusta man ka? Bye ka laki. Oh, bye. Girl na siya. Girl. Girl. Napila rin ka book. Bye. Hindi papi boy. Papi girl. Ang cute mo. Ang cute mo. Dali. Come here. Ikaw, ang cute mo. Ang cute mo. Marakag panda. Okay guys, ako na lang ni siyang ibalik yung mga igsuon na dito sa sulod. Hindi man siya makuyog na. Nara ah. Nara yung igsuon. Bye bye. Bye bye. Maraman ko gilaga umaw. Maraman ko gilaga umaw. Ang stricto kayo itong na dito sa ilawang ay. Okay guys, tagang salamat sa pagtanaw. Update lang sa mga ito. Abi na kung nawala na sila diri na sila sa ilang paslak sa ilang inahan. Kaya once mahikap yun sila basta bata paslak sa ako lang nahibawaan. Dadon sila laing lugar. Ibalhin sila basta gagmay pa kay sila niya hikapon ng tao ang ito eh. Dadon sila sa inahan, tangagon. Ibalhin og lain. Ana isong kay nas ilaw. Ayun sa nahitabo nimo din ha. Ha? Sa nahitabo nimo isog man kay ka. Okay, thank you. Bye bye.